Sana sa pagbukas mo, iba't na pusa mga ikso, buhay mo na patalihugin ang mga pulong niya.
Kini yang sekali rasa aku sudah harus kalah
Espiritu Santo. Balik
Gikan sa Ginoo
Nadawat ko ang gigahatag ko usab kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya may kuhag tinapay. O sa nakapasalamat na siya, ginigiyang ipikas-pikas o kumiinom. Ginimao ang akong lawas ng ipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandong kanako sa maong paakisap, tapos sa panihapon, ang kupag ikuha niya nga nagnon. Buhatan ninyo kini sa paghandong pinako. Sa maong pag-usap, tapos sa panihapon, ang kupag ikuha niya ang arinon. Kini kupa, mao ang bagong pakigsaan diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matagilon ninyo niini sa paghandong
Kaysa pagkakaon ninyo, niining tinapay, o matag inyong ninyo niining lupa. Ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-agi. Kay gikan sa Ginoo, nadawat ko ang ikahatag ko sa kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagpudling kaniya, mikuhag tinapay, o sa nagpasalamat na siya, kini iyang gibigas-bigas o mingon. Mingon siya. Kini mao ang akong lawas ng gibigas-bigas, alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sama ang paagi usap, tapos sa panihapon, ang kupa gikuha niya nga nag-ingon. Kini kupa mao ang bagong pakigsaan diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo niining tinapay, o matakinon ninyo niining tupa. Isangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-agi.
dalo na ko dire. Pagkuha na lang to buko. Eh, testing sa na to, daan ito kung magawa ang kuan. Ano? Ay, wala man dito wire kay ginali dire. Ang wire ba gamit dire? Wire namo sa TV. Na dire. Ay, dili na lang na to ikuan. Pakuha ka na lang to. Oh. Karon lang, wala ka na sa kainom. Ha? Kainom ka na. Nagkan pa man. Ganit na. Labi na sa Ginoo nga mo ay nagapalaan ka nato karon labi na sa mga baguhan. So sa tanan nga baguhan karon nga ning receive sa lawas sa dugo ni Kristo. Siguro matingala mo nga nganong sa inyong pag-observe din sa espiritu sa matura, nganong dinhi man lang nato gihimo sa panahon sa puasa. Gihimo nato ni mga igsoon kay diha na siguro nato nakita naghinulsod yun sa mga sala. Nakita takos kang dawat sa dugo ug lawas ni Kristo. Amen. Kay matud pa dinhi sa balaang kasulatan sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 27 nagaingon siya diri. Busa bisan kinsa nga magakaon sa tinapay ug magainom sa kupa sa Ginoo sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Apan ipasusi sa matag usa ka tawo ang iyang kaugalingon ug unya pagkan siya sa tinapay ug paimnya siya sa kupa. Kay bisan kinsa nga magakaon ug magainom sa lawas sa way pagpakaila sa lawas sa Ginoo magakaon ug magainom siya sa hukom sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Mao kana ang hinungdan ngano nga daghan kaninyo ang maluya
ug mga masakiton ug ang uban nangamatay. Apan kung tinuod kita nga nakasusi sa atong kaugalingon, kita dili na pagkahukman. Hinunua sa diha nga mahukman kita sa Ginoo, kini maula may pagpantun kanato apan aron kita dili pagkahukman sa silot kauban sa kalibutan. So kini nga pulong mga igsoon mo ni angay natong una-unaon nga dinhi sa atong pundok karon sa espiritu sa kamatuoran, mag-receive lang sa niini sa panahon sa fasting seminar. Kay sa panahon sa fasting seminar mga igsoon, sama sa inyong atong nakita karon nga ang mga baguhan gipaluhod, gipadupa. Ngano nagluhod mo nagdupa? Aron mo maghinulsol sa atong mga sala. So humani ana mga igsoon, mo receive ta niini. Andam na ta nga mukaon kung muinom sa dugo ni Kristo. Tungod kay takos na ta nga mo receive niini mga igsoon kay naghinulsol ta. No? Muna pasalamatin ninyo ang Ginoo karon mga igsoon nga nining kabugtagon kamo gibalaan namo sa Dios. Gikan aning pagdihog sa inyo. Ang inyo na lang paaboton karon mga igsoon ugma. Mao na ang pagdawat sa Espiritu Santo. Kay gibalaan na inyong lawas. So ang Ginoo, ang Espiritu Santo dili mo puyo diyan sa sulod ninyo kun dili pabalaan ang lawas. Morning gihimo nato ni ingon ani, no? So kana lang og ato ta sa di pa ta magtapos sa pag-ampo ato ta sa tindre. Sa dili pa versikulo 2 nagaingon siya, unya nakita ko ang laing usa ka maglunda na mikayang gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisingitan ang upat ka maglunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat ug nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdakmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agta. Amen. Siya halang doon
Samain kalita na ito sa pagluwas kaninyo. O sa naragpan na kamukanya kita ibriyan kamo, nga kita ibriyan isa ni Espiritu Santo na magpatinga sa atong paniluto. Hangtod nga makapanagyan kita ini alam sa pagday sa Himaya. Amen. Sa
sa kaluwasan mo. Nagipadaya sa Ginoo, sa alagad ito sa Espiritu. Pipili siya atong gilas sa kamaturan itulo siya. O karon paminawon ang mensahe sa Diyos na dawat na. Kalipay sa kasing-kasing sa higayon, makita siya ang bato sa kaluwasan niya, dasatan.
ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amahan ang mga balaan, Diyos nga labing gamhanan, amahan nimtak na karon sa kabuntagon, ani akan karon ang mga nagkayusa sa pag-ampo o pagpasalamat diha kanimo. Amahan daghang salamat kayo, amahan nga sa kanunay ikaw naghahari sa makasing-kasing nga ros kalag espiritu nga buhi. Amahan daghang salamat nga wala ko kami pasagdi sa mga puluhaton nga espirituhanon. Amahan nga balaan nimtak na karon ako sa mga pangayoon kanimo, amahan nga unta nga sa kanunay ikaw magabalaan labi na sa mga bag-o nimo mga tinawag karon nga imong gibihugan ug gibalaan. Amahan akong pangayoon kanimo nga unta ilikay mo sila sa mga kadisgrasyahan labi na sa mga daotang espiritu nga may mga tingkal kanila. Amahan wala gid kami ang mahimo sa mong kaugalingon kung wala ka. Ninitak na karon akong pangayoon kanimo, amahan unta sa kanunay ikaw magaling ka kanamo sa may namong pagkabuhaton. O akong pangayoon kanimo, amahan nga unta sa kanunay ikaw usab magahatag kanamo og dugang pangakaalam ingon man malig-on sa mo pagpangalagan aron kami amahan makalhutay hangtod sa katapusan. Amahan wa gyud kami arang mahimo sa mong kaugalingon kung wala ka. Kining tanan amahan akong isalig kanimo kay ikaw man ang amahan ko. Diyos ko ang bato sa mong kaluwasan. In Jesus name, amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Mayong buntag. Relax hanggang. Tanong na ni. Say problema ayaw ko na diha. So, yan po din. Ngayon ako pasaydo sa inyo ha. Kung sa may salang ako. Record na. Kamay so ni Kristo. So nakita karon. Ang katumanan sa gihatag sa Dios o gitugon sa Dios sa anak. Kining paghingpit sa pagdawat sa isaan. Kining Roma 16:16 City. Kita na sayod nga ang bautismo nga dili lang kay kita naghimo nini. Ang reliyon na buhat usab. Kining gitawag kong paghugas o pagbautismo. Ang kaso lang ang sa tuwa nga gisunod o gisaad sa Dios nga kining Espiritu Santo nga pagdawaton sa katapusan. Dili lang kay ngon nga mituo ka mo ang 16 kundi inyo ang saad sa Dios may dangat na rin ninyo ang 17. Matod pa rin sa bulong atong basahon alang kanila nga motuo. So ito na siya gisumpi diha nga gitawag ang satagsa sa pulong bisay. Alang kanila nga motuo munot ining maong ilhanan. So adunay ipaila, adunay ilhanan nga madawat na. Sa ngalan ni Jesus. Pagulaon ninyo ang mga yawa. So ang Jesus nga labing gamanan mo gahom. Ang ngalan mo sugod niya na sa ngalan ni Jesus. Inyong pagulaon ng mga yawa. Pero nagawit ko sa term nga inyo, gimikan kay ang Matthew 10:20. Mugamit sa lawas aron nga ma-implement ang duluhaton nga leadership. Ano man kay-espiritu naman siya. Siya naman ang sulti sa matagusanan ko. Kung atong na kita sa na medyo siguro gumikan kay ang matod ba sa Biblia basa anak niya sa mga bright ng git. Wala kong nakita. Kailangan ko pong tulura po nakita. Atong muna naon na kugikan ko diri sa kinitiguanan. Huwag na nasayod kong pagabusok ng balay na
na din nag-abot nga nangagtabang kay Diyos. Sumuna si hinungdan nga nga ang Diyos nagtudlo. Imatod pala niya sa Juan 16:13. Inigabot unya sa Espiritu pagtulong mo niya sa tibok maturan. Kay magkuha mo siya mga butang. So, kung saan itong itudlo, kung saan itong isulti, mula ito na ibuluhan. Butang na isugo sa Diyos, isulti sa Diyos. Isang butang nga. Kining atong nadungog diri kasulod sa tigumanan sa Diyos. Muni siya nga isipon, nga nang labot magpila ka tubig ko. Oh, wala 14 mo madayin. 17 ka tubig ko, ihatag o kitawag putahe diyan ninyo. Ano magikumbira mo niya? Ang Zacarias 4:20. Okay na yung kumbira. Alang sa bato ka sa kanato, nga nangita sa luwasan. Ilitong kumbira nga mag-ihaw mga hayop karon nga natagwa atong lawas sa busog. Unang uban nga kung sa mga magtumo na lang ko. Muna siya pagsakit sa itong kalat. Kaya naman ang pinadayag 22:14, may mong bulahan ang tao kung maglabas ito. So paano ito may mong bulahan kung di na ito siya buhaton, kung dili na ito siya pasidunggan, o dili na ito siya tagalupot siya. Sabi na sa mga baguhan ko, kasi kahagit din ninyo, nalis din ninyo. Kaya kinibulatan natin, hindi nga sinumidya. Makasabot ba ang tanos masaya? Unang siri mga iksunoblaan nga kapatid mga alaga ng taan, sa muna tayo mo, dugang ka, napatin niya. Hindi na pala na. Masinsya yung pure lady niya. Ang naganihan mo. May pasarilong gusto ko na kayo kamay kinisusin. So mo na may suon nga naman katong itiman na ginag mga iyo ang Lucas 10. Sa diha nga isugo ni Ginoong Kristo ang sipil ito sa mga kinunan. So matusapi kapag panglagaw sa tinagura, kung nga mangita ng part sa diya daan. Tinagura magisulod ibuwag sulat sa Lucas 10:13. Amen. Praise. Sa pag-una kaniya matugpas sa pulong. O sa diha nga nanglakaw tong 72 mga tao, mga alaga sa kinagura sa matagbanay, sumbot sa bot naghandi nga mga lugar ginaglan. Yan namalig silang panamalay matukpa. Ginoo, diyan nag-report sa Dios. Bisan gani pinagisimungalan ang mga yawa may patilingog, may patuod ya kanimo. Kasi iwan kaya sa Diyos. Sa nabas sa lawas. Ayaw ninyo ikalipay na ang yawa ipatuo pinagis sa inyong mga pagbuhat. Ikalipay hino ninyo ayaw ngalan na sulat na basahon sa libro. Kinabuhat. So paano karon ko di na ito buhaton? Makasiguro ka ta sa kawasan? Ang pinadayag 20:15 matun. Ni bisan kinsa nga ngalan nga di makapalagan sa basahon sa libro kinabuhi. Itambog nga to sa sapat, makalabay pa ka. Linaw nga kalayo. So mo na hinungdan, nga nga ipasabot gini ang 17 aling Mark. Adto na ilhanan gipadala sa Dios sa matapusan. Dili kay ilhanan lang ang pinagi sa bubuhat. Ato lang yung buhaton. Wala kung sa isa lang ka verse. Totoo ba ka sa pulong igsoon? Wari ka na. Totoo. Kung mag-itaw, alipin ng matingana, tagsalang mamilok, maghanap ng mata. Labi nagwa na ipartag yun, anong usukan pa. Wala na yung maligay kabaligya. Totoo na, totoo. Buhata lang niya magtuwa. Kaya ang sawad sa Diyos, lagi sa nakiguba. Ang Filipos 4:8. At ba niya, ako magiguban kanyo hangtod sa kukuran.
Maskin pa bubuhat ng dili maayo. Ang Dios, no to ang Dios ato kasing bubuhat kay na siya. Ano man kay kung alang Hesus ang gamiton. Alam mo kami taglay lang alang. Wala may nasa sa Biblia. Ang Hesus naman nga mo'y kahong. Sumali siya ang bautismo niya nga dawat. Kaya karon nga ganong gilubong mo dito. Labi na ka nang nasa dominasyon. Nasa amo ang simbahan dito siya bil. Bautismo ang pero pasiyo niya mag-away ang akong bautismo una o karon. O tayo karon sa nang bautismo. Kung sa niya nga dawat, kung sinyo na sinati na itong tayo. Isisize lang. Sa una na brad, ang sisiti, wala na karon. Ato na nalakato ni. Pagi mo na Biblia nga 16 lang kutob. Naman na sunat, 20 nga na kutob. So muna, ang bautismo niya na dawa, utos siya ang isugo sa Diyos. Nga mo ang iyang kaubahan sa mata ko sa kanato. Pinagi siya ngalan. Ang mga Roma 6:4, ato pa niya. Usa pinagi sa bautismo, gilubong kita, buwan kaniya. Adto sa kamatayon. Di ba kung wala ka silawon sa tubig, siya ito paminaw. Oras, gilubong, unlod, sana, kapay tayong uban. Gilumsan, dito kay ginabon mo. Ambot kan limsan, ang wak na yun, no? O maabot ang kilang minuto, puro taon, hindi siya. Gilubong kita, no? Bato ba? Sa kamatayon. Aron nga maingon nga si Kristo, ibanhaw, ikan sa mga patay. Pinagi sa imayas, samahan. Kita usab, managawi diha sa pagbago, sa kabago, kinabuhi. So itong mga daan, itong mga kiniya sa panahon. Di ba kinaingon nga, kasama lang sa bulig nga, iglugod mo, huwag tubig, malangkat kinasin tayo. Dili. Hinay na to siya o ginawa kani mga buhatan supak kani ayong yun ginawa nga ikaw mag-iyak ano mga konsist nga paghangiyo sa man yung ano man kaya ang amahan ng one side ang maayon min ang Mateo side kasi diya nga maayon kita sa tago kaya matubago sa tago di mo kasing-kasing lang nga mga yun labi na inyo karon mga buhat. Hindi sila kayo mga daan. Para balik sila git fluent mo sila yung sa ilang buhaton bago mula pa. Mga gamit ng witsi karon nga sa kadalanan ang panulay sa diya makita ka. Ano man ato sa Biblia sulaw katasadlaw sa mga nagagawa. Sumo na siya nga ilubong kita. So sama tayo. Nadang gagyawas kita, o tayo mo si Kimulo sa banaw. Sumo na siya itong ampingan. Ato na siyang gitawag pakanon sa matag adlaw. Kasi itong buhaton, na binasibagwan. Kasi pag kumbaga, sindro gini sa pagbaguhan. Sa dili pa matulog. Ang Filipos 2, luhod pa. Anong rupa man ta? Luhod rin ba ang isulti dire? Diba kung adunay mga makasala, kaning kitawag ko, mga kugduno sa balaod, na diyan nga madakpan ka, masingon sa balaod. Kita sa kamot o ikot ang kamot sa bulsa? Asgi, di ba? So sa mga usap sa Diyos, hindi mo surrender kita, atong ipataas atong kamot sa mga Ginoo. Ang depende na sa iyo ang isulti nga sa Diyos. Ini mga guide na ni alangin niya. Mayo, pasaylo sa diha. Kaya nga naman kay ang Episo 4:26 mas siguro na. Kaya diyan makasalata sa hapon. Kasi labi na gabi ay pasarong sa adlaw. Unsa may adlaw sa lawan? Atong mata, di ba? Yung adlaw mata na to makita sa libro. Ano ba nga ayaw pasang bigalaw kundi Umayo ka, sa bago ka matulog, pasaylo ko Lord, sa tibok, akong nabuhat. Na din mo, pati madagana, kasi niya blugayan kagampo. Patanan lang. Patanan akong nabuhat, pasaylo ako. O ginaon, bantayan mo kami sa kagabion, nga makamatataw may sa buntag.
Hindi pagkabuntag ko sab. Ngayon na sab, ginaw salamat ibo gabi. Ngayon ni pon mo ti kuadlaw, ginaw nga ikaw magauna ka na mo mga bulaton. Amen. Espiritu man kalibutan ala sa mong lawas. So ginaw kini mga ismoke itawag na pagtudlo bagos. Pinagi sa tong gadawat na isaad kining Espiritu Santo sa gihatas mo. Dugang diri si Juan. Ato pa niya ang Juan 1:24 sa 22. Ato pa niya diri. Na niya isipon. Apan mga igsoon, bantayan ng Japon. Nagipangimatuod sa atong igsoon, sa diha nga dunay mga ilahanan ang Dios diha sa matagusan nato. Sa kanila nga mituo sumala sa 17, maganunot kining maong mga ilahanan. Sa akong ngalan ni Ginoong Hesus, sa ngalan ni Ginoong Hesus, pagulaon nila ang mga yawa. Makakupot sila mga bitin. Ug kung makainom sila mga makahilo, dili sila mga daot. Ug ang mga masakiton, pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. Ug magasulti sila mga bag-ong sinultihan. Sumao ka na ang mga saad sa Ginoo. Sa diha nga nadawat na nato ang iyang anong ginatawag nga bautismo. Mao na ang gibasa ni atong itong gagain na isiptugang. Ang Kolosas Kapitulo 2, versikulo 12. Mao ni ang gingon. Ugi kalubong kamo uban kaniya. Kiunsa mo paglubong? Sa lupa o sa tubig? Dili ba gamok kamo sina? Kalubong. Ugi kalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo. Nga niinay kamo usab gibanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios. Nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Ug sa mga patay pa kamo diha sa mga kalapasan ug sa pagkawalay sirkumsisyon sa inyong unod uban kaniya kamo gibuhi sa Dios. Sana pasaylo niya kini kita sa tanan tang kalapasan. Sana papas niya ang sulat nga nagbabag-batok kanato pinaagi sa ipatuman niini ug kini iyang gikuha sa atong agianan ug gilansang sa krus. Sukat tong mga sala, mo na gipangimatuod ni Apostol ni Juan magbubunyag diha sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 21 hangtod sa 24. Nga dunay nangutana, ikaw ba ang Kristo? Mingon si Juan, dili. Ikaw ba ang usa ka propeta nga mag-ani? Si Juan mingon dili. Mingon ang mga tao sikin sa kamanlagi. Aron aduna kami ikasumbong dito sa nagsugo kanamo. Si Juan mingon, tingnan ninyo sila nga ako mao ang magasinggit sa dalan ug sa mga awaaw nga magaingon, tulira ang dalan sa Ginoo. Sumala sa ingon. Kadtong mga kalapasan nato, di kalansang na sa cross, pinaagi kang Kristo Jesus. Kung sa diha kay nadula naman ang atong mga sala, unsa ang gipuli sa matagusan nato? Sumala ni Ezekiel. Ang Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 26. Ingon niya, basahon natin ito. Atagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu. Igabutang ko sa sulod ninyo, kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod. Ug atagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod, ug igabutang ko ang akong espiritu sa sulod ninyo. Ug palakton ko kamo sa akong kabalauran, ug kamo magabantay sa akong mga tulumanon, ug magatuman kanila. So klaro kayo ang gisulti sa Ginoo. Sa diha nga napa sa ato ang batuon nga kasing-kasing, giilisan na ni ug kasing-kasing nga unod ug espiritu. Mauna sa istorya pa lang sa uban,
patunga kasing-kasing apan karon mura nag tinapay. Saad sa Ginoo aron nga ang matag-usa labi na sa mga baguhan bantayan ninyo ang talumanon ug ang mga balaod sa Ginoo. Unsa ba ang mga sugo sa Ginoo? Sa diha nga nadawat ninyo ang saad sa Ginoo. Marcos kapitulo 6 bersikulo 12 hanggang sa 13. Sa diha nga magapanlakaw kamo. Pagwali kamo nga magaingon. Ang gingharian sa Dios adol na. Ayuhan ninyo ang mga masagiton. Pagulaan ninyo ang mga yawa. Na ay nakabutang diha, lana. Suon sa pud ng kanang ginatawag nga bag-ong sinultihan na ilahanan gyapon, maghihatag diha sa matagusan nato kababa gikan sa Ginoo. Samaan ang pag-ingon ni Ginoong Hesus sa usa ka masagiton. Ang Marcos kapitulo 5 bersikulo 41. Kalita ko mi. Kung maulang na ang akong insulti sa inyo, bag-ong sinultihan, dili gyud mo makaintindi. Kapan siya mingon kalita ko may magaingon ako kanimo, inday bumangon ka. Sumao ka na ang mga ilahanan. Mao ka na nagiingon po diha sa kaning na sa mga baba sa mga lagad. Orasyon tambal sa ubak. Balatos martirum sa kratong nasiba igusong paktom. Mag-abot na sa inyo ha. Sa diha nga naanan na sa inyo, mahatag na sa inyo, kaya nadawat naman ninyo ni. Buhato na po ninyo na. Muna giwali sa atong isod kagay ng Lucas kapitulo 10. Versikulo 17 hangtod sa 20. Sa diha nga gipalakaw niya ang 70 katinunan sa tinagduruha. Sa ilang pagpamalik ang mga tinunan sa tinagduha mingon. Ginoo, bisan pa kani ang mga yawa nagmasinugtanan pinaagi sa imong ngalan. Ingon ni Ginoong Hesus, oo. Nakita ko si Satanas ikan sa langit na hulog mon sa iwan. Apan, ayaw ninyo ikalipay. Nga ang inyong mga ngalan. Ang kamo, nakapagula o mga yawa. Mas ikalipay noon ninyo. Nga ang inyong mga pangalan ay sulat sa libro sa kinabuhi. Kinsa may nagsaada na. Ang nagsaada na, dili kami nga nagapangamatod, kundi ang pulong sa Ginoo ang nagsaad. Kay bisan kami, nagbuhak ni niya na. Opo na sa inyo ha mga bagulan. Labi na sa inyong pagpamaulit sa tagsa ninyo kapanimalay. Dili ko magtuo nga pag-abot ninyo dito sa inyo ha, walay masakit nga muduol sa inyo. Oh. Mo to'y gisulti sa itong igsuon. Buhatan ninyo ang inyong nakatanan. Nadunggan ug nakita. Kaya ako, pag-auban, kaninyo hangtod sa katapusan. Kisa'y mag-uban sa inyo ha? Dili ang tao, kung dili ang Diyos sumala sa iyong saan. Ang Diyos mao ang mag-uban sa tuwa. Bisan na asa tamad to, muubanan ug ubanan di kaniya. Una ang gingon niya sa Salmo kapitulo 91. Basaon na kayo doon. Siya may ingon diriya. Salmo 91:14. Tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanako, usa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ko siya sa itaas. Tungod kay nailan niya ang akong ngalan. Dili ba ang mata ko sa labi na sa mga baguhan na ilan na ninyo kung kinsa ang pangalan sa atong manluluwas? Saray amin. No. Nakailan na ba mo kung kinsa ang manluluwas? Mas dako pa ang tingog sa mga karaan. Mga baguhan, nakailan ba mo kung kinsa ang inyong manluluwas? Ayun. Sumala sa pulong, ingon sa pulong, anako magatawag siya, ug ako motuwag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalistanan, akong luwason siya, ug akong pagapasidunggan siya. Mao na nga akong unsa ang imong payon sa Ginoo, Amahan. Nang inaot ko nga kining usa ka tawo nga dunay balatian, pinaagi sa imong ngalan kini mahimong mamaayo sa imong katubangan. Dunggon og dunggon gid ka diya. Sumala sa iyang pulong. Oh. Akong pagatagbawon siya sa taas nga kinabuhi, ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Sada sa Ginoo. Mauna giingon ni Ginoong Hesus, nga ayaw ninyo ikalipay nga ang mga dawtang espiritu nagmasinugtanon pinagi kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong mga ngalan na isulat na sa libro sa kinabuhi.
Kaya ang pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 15, si bisan kinsang ngalan nga dili maisgutan sa libro sa kinabuhi, siya igatambok sa linaw nga kalay. Muna'y sakit. Dili ba ang tanan? Dili man gusto diha no? Dili no? Karon kay dili man niyo gusto sa buhaton ninyo. Lakaw. Tutubanan ninyo ang sugo sa Ginoo kay dili tao ang nagpalakaw ninyo, kundi ang Dios. Ang Dios mao ang nagsaad o nagsugo sa inyo nga panlakaw kamo. Mao kana ang giingon ni Ginoong Hesus sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Sa diha nga baga panlakaw kamo, pagwali kamo, ug kamo magapangbautis mo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao kana ang giingon sa Ginoo. Apan sa 28 siya midugang. Ingon niya. Bitaw na ito. 20. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tanawa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahongan. Sabi ng mga saad. Muni ang mga saad sa Ginoo. Mao na mga igsoon sa diha na nadawat na ninyo ng Marcos 16:16 buhatan ninyo na. Oh. Ay sumala sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9, ang Dios dili langay-langayan sa iyang mga saad sama sa pagsabot sa uban nga maoy ilang paglangay-langay. Dili ba ang tao pag magsaad sa imuhan na ay kapakyasan? Ama, apan ang Dios pag magsaad walay kapakyasan. Kung ang Dios maingon nga pandungin ninyo ang mga masakiton pinaagad sa ngalan ni Jesus, hindi mamahimong maayo. Saad na sa Ginoo kung imong tumanon. Isaon, ang 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 3. Ang sugo sa Ginoo gaan lang, dili buga. Manong gaan man, isip pa daw. Ingon ni Ginoong Hesus panlakaw ka mo. Sige daw, lakaw lang ka. Wa man kay gihimo, lakaw lang. Apan mga igsoon, mo ni ang giingon sa pulong sa Ginoo. Sumala sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 16. Unsa may pakiguyunay sa templo sa Dios ug sa mga Diyos. Kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gingon sa Dios. Ako mopuyo sa sulod nila ug magalihok diha kanila. Ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Daghan na ba nag-angkunan ni? So karon mga igsoon kay nadawat naman ninyo sa Ginoo. Taon sa napod nga pamaagi, ninyo maprog sa inyong kaugalingon nga ang Dios na sa inyo ha. Kay daghan ang nagingon nga ang Ginoo na anako, na animo, na asa matag-usab. Pero ang pangutana, unsay imong ipakita, unsay ilahanan, unsay imong maprog nga ang Dios na agidihan nimo. Buhatan. Kaya kung buhaton nimo, diha nimo mailang ang Dios na agidihan nimo. Ay kung dili ka mabuhat, igo lang ka maingon nga, ako magkuhan, mag-graduate ako, pasok ko sa Espiritu Santo. Nasayad ko nga ang ginuunan ako. Saon ni mo nakaroon kung naay masakiton diha, pabayaan ang ginuuna sa ako Oh. Pabayaan lang ginuuna. Dili, tumana ang iyang sugo. Nga ang Marcos 16:18, pagapandungan ninyo sa inyong mga kamot ug mga ayo sila. Nantawan ninyo ang gibuhat ni Apostol Juan ug ni Apostol Pedro. Ang buhat kapitulo 3, 1 hangtod sa 11. Kadiha nga naglakaw sila padulong sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay dito sa pultahan nga patahon. Dunay usa ka bakol nga naglingkod diha sa gawas nga nagapanlimos. Nagpaabot nga adunay ihatag si Pedro ug si Juan. Pero unsay gibuhat ni Apostol Pedro? Wala ako'y bulawan ni sa lapi. Apan sa ani akan ako tanaw sa akong mga mata bugbarog ka sa ngalan sa Ginoo. Nantawa ang usa ka bakol. Sukad sa iyang pagkahimugso, nakabaro. Anak, kagamahanan ang atong Ginoo. Muna nga ang Lucas 1:37, kay walay butang nga dili mabuhat sa Dios. Walay butang nga dili mabuhat sa Ginoo. Kay ang tanan, kaya niya buhaton. Pinaagi sa imong pagpangayo.
Mao na nga ang Marcos Kapitulo 11 versikulo 24, kung kamo adunay pangayon pinaagad ang ngalan sa Ginoo, tuuhin ninyo nga kini inyo nang nadawat. Pero kung naa kay pagduha-duha, di gyud na moabot. Pero kung wala kay pagduha-duha, moabot gyud na nimo. Kay tungod sabisan wala pa na gihatag kimo. Imo nang gituuhan nga kini gihatag kini. Labi na sa mga baguhan, mo na giingon sa atong igsoon, atong nagpangmatuod kagahapon nga padayon na kita. Basin matapos ning buluhaton na wala na dayon. Mo na ang giingon sa Ginoo, sumala sa 1 Pedro. Basaw nato ito. Mo niya. Bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Ni anang paglangay-langay nga maoy pagsabot sa uban. Hinunua, siya mapailogon kaninyo. Nga wala magtinguha nga adunay mahanaw, kundili nga ang tanan managpakakabot unta sa paghinulsol. Ikin sa man ang gingnan ani. Dili kamo, kundili katong inyong singiwan. Kay kamo, naghinulsol naman mo. Kita naghinulsol ka. So karon, mo na giingon sa Judas Kapitulo 1 versikulo 22 hanggang 23, kaluyin ninyo sila nga naa sa kalayo. Kaluuyan nato sila. Igsoon, sa diha nga nag-abot na ni, nadawat na nato ni, kini usagi dito saad sa Ginoo nga dili basta-basta. Tama itong giingon ni bro nga taga-alimon sa bro? Asal na ako? Tama itong giingon niya, o kini taga-alimon nga ang uban, muhawa lang dayon. Ang mga pastor dito. Moto'y giingon na ko siya, nang hawa to sila bro, kay kanto sila mga sinuhulan. Apan kining ato diri sa Espiritu sa maturan, muhawa lang kung patay na tayo. Amen. Sinuhod na. Oh. Kamatayon lang ang magpahawa sa ato diri. Kay tungod sa atong giagpas nga maong kaluwasan, mo kanang giingon sa Hebreo 2, nga kami kamo kita nagdala sa dakong kaluwasan gikan sa Ginoo. Amen. Kung kana ginadala nimo sa nimo na ipanghimatod sa ubang mga tao. Ipanghimatod dito sa wala pang makaambit diri sa Espiritu sa kamatuoran. Amen. Kay kung kana sila imong makabig pinaagi sa pulong, mao kana ang imong mga bunga. Amen. Imo na sa kaluwasan. Mao na giingon sa Lucas Kapitulo 3 versikulo 9, ang wasay gikataon na diha sa kahoy sa damot. Kung bisan kinsa nga kahoy nga dili mamunga, siya pagapotron. Nya ganahan na. Mao na ang mga alagad, ang mga kaigsuonan ninyo diri sa Spike, nagapaningkamot sa pagbakas gikan sa lamalis padulong alnaw unong kauras. Unong kauras. Di ba? Kamo may naging na. Mo tuwa ko naguban kay unong kauras bakason. Oh. Layo ako bakason nimo to. Alas 6, abot ka alas 12, balik na po dali nakakasangyaw. Sao pa mo na pagsangyaw ng unong kauras, baktas pa ito pa lang. Pagbalik, baktas na po. Tanawan niyo si Ministro Lito, pagpaningkamot. Oh, may edad na siya. Tigulang na siya. Pag-ato, gikan sa ilang balay, pag nakawalay dala. Pagbalik, wala po dala. Oh. Pero ang saad sa Ginoo, dili na nga lang yan. Muna ang atong lauman, mga igsoon. Ay isipon natin ang Santiago Kapitulo 4, versikulo 14. Ug ang Tesalonica ay ang Ecclesiastes 1:4-5. Kita bisama lang ka sa adlaw ng salog, subang, nga lang kinabuhi sa tao. Pagsalok, subang, nga nagapo. Muna nga kita sama lang sa aso. Kita amin ng aso, sa mga baguhan. Diba, tao-tao, madula na. Ingana po ng kinabuhi sa tao. Madula na gapon na. Muna nga kamo, labi na sa mga baguhan, kung nagapaningkamot mo, sa pagkapot sa dakong kaluwasan, buhatan ninyo ang himo sa mga apostoles at sa mga alaga. Ay kung buhaton ninyo na, sigurado. Naano mo yung mga lana? Wala ko no? Bakos, wala ko. Wala ko na. Natay
Tapos kaya ang para sa ulan. Kaya kung pwede lang kani ubuon ko yung tapos gatag sa inyo, ihatag ko na lang ni. Pwede. Kaya ang Lucas Kapitulo 12 versikulo 43 hangtod sa 45, pwede. Kaya kung hawain mo ng ubuon, wala na kay isang pagaling na, tapos walay padlak. Ang isa kayawa ng mugawas, mangita og ito, kadautan ng espiritu. Kung mahimong walo sila, kung mas kuskan pa. Naitabo na sa kuha mo ng di ko ng lubuon. Una ka mong mga baguhan, anong naalay mga kapos, palihog lang. Ayaw ko din niya ang buha. Ha? Ayaw niyo na buha. Kaya kung ubuon ganin ninyo ni, sigurado yun. So, basahon na to ha, ingon sa pulo, sige na nawa. Muna sumala sa Mateo. Wala nga, kasi mag-ingon mo nga, nagtumo-tumo lang ko. Ingon niya. Kadiha nga ang mahugang espiritu magagula sa tao. Kini mo soro ilakas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay. Apan wala siya'y makaplagan niini. Unya magaingon siya, ingon sa daotang espiritu. Mubalik hinuon ako sa akong balay nga akong gigikanan. Ug sa pag-abot niya iyang makita kini nga wala puy. Sinilihigan na. Ug maayo ng pagkahimutan. Ug unya mo lakaw siya ug magkuhag laing 7 ka mga espiritu nga labi pang dautan kay kaniya. Ug sila mo sulod ug mopuyo niini. Ug ang ulahing kahimtang niadtong tawhana mulabi pa kang ngilad kaysa sinugdan maong usab na ang mahimo mahitabo niining kaliwatan nga dautan. Sa mo giniging sa Ginoo nga ang imong kahimtang mas magrabe pa. Imbis kay nakapastig na ka, naginulso na ka sa imong sala, ang imong sala, di papas na. Wala nag-iisip na Ginoo. Nagsalig ka, kay gipasaylo naman ang akong sala. O kay gihubo ni mo ang imong sa Ginoo diha. Paghubo, magdala og ito pakadaotang espiritu kaniya, ug mas maglabi pa ang kahimtang. Diba? Mahimo nang walo sila. Oh. Imbis kay sa una, Isa lang. Salang kalungnik imo inom-inomon, anas nagrabi pa inom, nahimo na inong tulo. Kung nag-iingon dito sa Ezekiel nga, kanang mga batuon na ito nga kasing-kasing gikuha na niya na. Kinsa'y nagkuha? Mga baguhan. Ang Diyos. Taligyan niyo ng pulungan. Kaya sumala sa 2 Pedro 3, sa Tagalog, nabasa na po, ang mga direng Tagalog na po, dahil ang salita ng Diyos ay di mawala ng Diyos. Sinuod mo. Oh. Sige na mag-spell. Ha? Dalaan? Dalaan? Mo na, kung pag-ato ninyo dito na sa inyo baton, at masalabog para ang gulit. Iampo ninyo siya para maayo. Ay, dili. Kamu rin bahala yan. Sige na. Kamu rin nakasabot. Ako agad mo kami nandiyan. Ako na ito. Pag naako din sa laran, wako'y pakialam kung hindi mo bukas ako ngabin. Ha? Kahit tungod kamo kita nga nagawalay, nasayot ka nga walay ato dre. Gawa sa tao nag-angkon nga iyahan ng kala. Salamat o ato ihatag sa man si engineer na po ni o ihatag ka nato kang ministro. Right? Kung Bible. Sa man si ministro. Juning. Asa man si ministro da? Tanawan niyo si ministro dito. Diba? Grabe iya pagpaningkamot kay ka na dre adto sa inyong lugar, grabe kalayo. Sinod-anay na o kamaturan ba na? Tanawan lang, natapunag-punag na. Tungkol sa iya pagpaningkamot. Tinuot na siya. Ang tandaan niya si Brogang daw, kay kauban na sila.
Okay, no? Ang atong mga pagpanumpa, mga igsoon. Wala ka manumpa diri sa simbahan nga. Manumpa mo sa ministro. Ang atong pagpanumpa, magsaad mo sa atong amahan na langit ng ngalan ng Isos. Amen? Dili itawanan na inyong pagpanumpa. No? So, atong itaas nga atong taas nga tuong kamot, no? O i-mention ninyo ang inyong pangalan, no? May mga buka po si pangalan na yun, no? Sunod, no? Oo, tuong kamot. Ano kining adik sa tono kung bata? Okay. Okay. Sagutan, no? Ako si pangalan ninyo. Otro. Kung gusto ko madungin yung pangalan. Ako si Murag na ako yung nadungo nga ako si Engineer. Otro, kanang klaro. Yung ngalan na. Kasi may ngunapod muna ako si Nico. Okay, badayan ka. Ang inyong pangalan. Ako si Nasa human na po madawat ang bautismo nga Sunod. sunod pa. Nasa human na ako madawat ang bautismo o ang isaad sa Espiritu Santo isaad nga akong buhaton ang akong nakatunan nadawat, natunggan, o nakita sa video. Akong pagkatambalan, ako tumano ng tanang sugo, sa akong amahan nga langit nun. Sa ngalan ni Jesus. Akong subayon ng tanang balaod, Espiritu sa pamaturan, pinaagi niini, akong barugan, ang maong panunumpa. Kabangin ko, amahan nga langit nun, in Jesus' name. In Jesus' name. Pirmahan na yun, no? Pa-print out kami. Ara na. Kailan na? Ara na. Oh, Sulat na okay. karon. Doon niya, ako na pangatag din yung mga Amin na pagkuha na yung kamo. amin na. Baba. So, congratulations sa itong tanan. Ang mga evangelist, maglinya din para mong musta mo sa itong mga bagong naggraduar. Siguro ka man. Mga North Ministro. Cotabato. Tawagan ng North Cotabato pa. Ang North Cotabato po apel, lalong ko'y Pungko ko day. Araan day ka. sabay atong sekretary. Kung matawag ang inyong pangalan at tulang mudri para makuha inyong certificate. Robert T. Malindan. J. Mark L. Nerado. Rio J. L. Hildore. Arnel S. Yuba. Jitty G. Panjian. Merlin is Duping. Sorry. Abijay E.
Allen. Andrew T. Allen. Lawrence C. Ganon. Edward Ismail. Ini A. Wayan. John Carlo A. Mayo. Maricel D. Malik. Person D. Malik. Salim Babi Malintan. Kasi napay wala na tawag na baguhan. May taka lang. Ana natagaan na bag-o. Congratulations. Nagtuon na din ang tanan, no? Sige, isa nga si Brad Dongkoy. Brad, kining bata, anak niyo na nuloy, no? Anak niya yung Asawa. Manap. bali siya ni Anak. Oran ni. Stepson Okay, na. anak na siya, no? Tipsan niya, no? Gusto na ko, kaning bata ni sunado ko, ani, kaya lagi siya sa kuapot, weekdays sa tanang pangitabo. Ang samay yang nadungo, ano, siya na ibala ito. Ako siyang, ang iyon nun, nung siya yan. Sorry. Kaya nga po sa tanan, no? Amen. Ako karon nga nakag-update ni ining kaluwasana. Ang pinindalanan nga ato ang pagsubayon mahitungod sa pagtulunan sa Dios. Congratulations sa atong tanan na napabilin sa matuod nga katukuran sa pagsimba sama sa Espiritu sa matukuran. No? Kung nahitabo ko hapon, sa mga kagulyang din nga nahitabo, ay i-erase na nato sa tanan, kundi kitang ka na magpadayon ta sa mga bulwaton ng isog sa Diyos ka na itong tanan. Amen! Sama ng mga hiyas na naan ng tanan, buhatan lang ninyo kinahanglan. Pagbuhat nyo yung mga hiyasa, kinahanglan inubanan ninyo ang gugma o pagsalig nato sa Diyos. Amen! Anak na, salamat ko sa ato ang engineer, si Engineer Dailusan, sa ato ang si Auntie Inday, sa atong ministro dere si Ministro Lito. Pasalamat sa kanila kay gituman nila ang buhaton sa Dios, mahitungod ini ikaupat ka bulan nga mao ang panag-ambit sa pagpuasa, no? Bisan nga kita lang dinhi, mas ang importante dinhi magpabiling kita ngadto sa atong Dios. Amen. Salamat kay Tuhan, kay mahal nato kay Tuhan. Atong balik ni Ministro, no? So, dayon sa mga buluton. Pero siguro sa akin, bautismo. Ano, hindi mo, may apin. Dedikasyon sa mga kabat-kabat, ano?